Mga Panultihon, Kapitulo 11. Gikasilagan sa Ginoo ang mga tawo nga nagamit og dili hustong timbangan, apan malipay siya sa husto nga timbangan. Maulawan gayud ang garboso, mas maayo ang pagpaubos. Dili gayud manlimbong ang maayong tawo, ang pagpanlimbong mauray mulaglag ni adtong dili kasaligan. Dili magpulos kanimo ang bahandi sa adlaw nga ikaw hapit na mamatay. Apan, ang katarong magluwas kanimo gikan sa kamatayon. Ang pagkamatarong makahimo nga mas masayon sa kinabuhi sa maayong tawo. Apan, ang pagkadautan sa tawo mao'y hinungdan sa iyang kaugalingong pagkapukan. Ang pagkamatarong makaluwas sa tawo nga dili limbungan. Apan, ang tawo nga limbungan malitag sa iyang kaugalingong kadalo. Inig kamatay sa tawong dautan, mamatay usab ang iyang paglaom. Kawang lamang ang iyang mga pangandoy. Ang tawong matarong mahilikay sa kasamok, apan dili ang dautan. Ang gipanulti sa mga tawo nga wala mo ila sa Dios makalaglag sa uban. Apan, ang matarong maluwas tungod sa kahibalo. Ikalipay sa tibuok syudad ang maayong kinabuhi sa mga taong matarong. Og magmalipayon usab ang syudad inig kamatay sa mga taong dautan. Muuswag ang usa ka syudad kun may mga tawo nga matarong nga maghatag niini sa ilang panalangin. Apan, dauton kini sa mga pulong sa mga taong dautan. Ang buang-buang magtamay sa uban. Apan, ang tawo nga maalamon magpakahilom lamang. Walay tiglibak nga kapiyalag sikrito, apan kasaligan ang taong matarong. Mahugno ang usa ka nasod kun walay magiya niini. Makaayo sa syudad ang daghang magtatambag. Basulan mo unya kun mubarog ka alang sa utang sa usa ka langyaw. Mas maayo kanimo kun dili mo kini buhaton. Tahoron ang buutang babaye, apan makapaulaw ang babayeng walay hinungdan. Dili makasapi ang tapulan, apan madato ang makugihon. Kung maluoy ka sa uban, gikaluy-an mo usab ang imong kaugalingon. Kung mapalabi-labihon ka, nagdaot ka lang sa imong kaugalingon. Sa pagkatinuod, wala gayoy maani ang taong dautan. Apan kung buhaton mo ang matarong, may ganti kagayod nga madawat. Mabuhi ang tawo nga may hugot nga tinguha sa pagbuhat sa matarong. Apan, mamatay ang magbuhat sa dautan. Nasilag ang Ginoo sa mga naghuna-huna lag dautan, apan nalipay siya sa nagbuhat sa matarong. Makasalig ka nga silutan gayod ang mga taong dautan, apan ang matarong luwason. Ang kaanyag sa babay nga walay maayong panghukom, samara sa singsing nga bulawan diha sa ilong sa baboy. Ang tinguha sa taong matarong musangpot sa maayo, apan ang tinguha sa mga dautan musangpot sa kalaglagan. May mga tawo nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag, apan nag-anam silag kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuon siya kakabos. Pag manggihatagon og magmauswagon ka, tabangi ang uban og tabangan ka usab. Balikason sa mga tawo ang nagtipig og bugas, apan daygon nila ang magbaligya niini. Kun maayo ang imong tuyo, tahuron ka. Apan kun mangita kag kasamok, kini imong maaguman. Mulambo ang matarong
sama sa lunhaw nga dahon, apan ang nagsalig sa ilang bahandi malarag sama sa mga dahon sa tingtugnaw. Ang tawo nga magdala kasamok sa iyang panimalay mahimong walay nahot. Ang walay alamag kanunay mahimong sulugoon sa maalamon. Naghatag og kinabuhi ang pagkamatarong, apan ang kabangis magwagtang sa kinabuhi. Kay gantihan man dinhi sa kalibutan ang mga maayong tao. Labaw na nga silutan ang mga dautan ug ang mga makasasala.